Kung dili ka malipayon diha sa imuhang kinabuhi, ayaw pang damay sa laing tao kung unsa imuhang gibati. Normal sa ato ang kinabuhi nga dili malikayan nga ana atay mga pagsuway sa kinabuhi. Kanang naatay problema nga gidala sa ato ang kaugalingon nga feeling nato lami isyagit. Gusto nato ipahungaw ato ang gibati para mugaan atong pamati ingana gyud ato ang kinabuhi. Dili sayon na ay mga pagsuway nga moabot sa ato ang kinabuhi. Mga trials, feeling nimo na aburido ka diha sa imuhang gidalang problema, kinahanglan kabalugyod ta makontrol sa ato ang kaugalingon. Naay ubang tao, dili kabalo mo dala sa ilahang problema. Unya, wala sa mood, magsapot-sapot, magsuko-suko. Unya, ilahang idamay ang mga tao dito sa ilahang palibot tungod kay dili sila malipayon sa ilahang gibati. Ilang idamay ang tao sa iyang palibot, pwedeng idamay niya ang mga tao kauban niya sa trabaho, kauban niya sa panimalay, or pwede pod sa silingan, dili gyud na maayo. Tanang tao na ay problema. Kinahanglang dili ta mangbuisit sa ubang tao kung unsa atong gipas-an nga problema. Ibutang nato atong kaugalingon pod sa ilahang sitwasyon. Dili ta mangistorbo sa laing tao kung unsa man ato ang gidalang problema. Ato ang ikontrol ato ang kaugalingon. Dili gyud na masulbad atong problema kung ipaagi nato panghistorbo, mangbuisit ta sa atong mga tao sa atong palibot, atong itoxic sila. Dili gyud na maayo. Kinahanglang ipaagi nato sa pwede nato i-open sa kanila atong problema, pwede nato i-share. Malay nato makatabang sila sa atong problema, dili nato ipaagi sa suko-suko. Mulabay ra gyud ng mga problema ha pag suway ra na sa kinabuhi. Ayaw pag hunahunag negative.